May kapahulayanan ta sa dukhan ni Jesus. Dapit ngawanay mo tugaw sa dukhan ni Jesus. Jesus nga manunubos, nga gihatag sa Dios. Imo kaming kuguson, sikit sa dughan mo. May malipayon nga dapit sa dughan ni Jesus. Dapit nga makita ang Dios sa dughan ni Jesus. Jesus nga manunubos, nga gihatag sa Dios. Imo kaming kuguson, sikit sa dughan mo. May nahipalgan kong dapit nga may kagawasan. Dapit nga wanay kaguol sa dughan ni Jesus. Jesus nga manunubos, nga gihatag sa Dios. Imo kaming kuguson, sikit sa dughan mo. Jesus nga manunubos, nga gihatag sa